Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus, ako'y inibig mo. At inangking lubos ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintomang nilukob ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y gamitin ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ko ay binigyang pansin ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintomang nilukob ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking inihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintomang nilukob ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin tanging alay ko, nawa ay gamitin ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hiniling. Ang tanging sa'yo, aking Ama,
igintumang nilukot ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, naway gamitin ito lamang, Ama, wala nang iba pa. Lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinili. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong kang maayo ka na ako.
ngipin ko ang pagkamaayo. Okay, so akong gi-welcome no ang tanan nga nasa Simbalay, no? I believe no natay mga bisita. So kung nakay bisita di sa imong Simbalay, duula siya ina maayong buntag, no? Ina, you are very much welcome in our Simbalay. Amen. So again, no, I believe no kinsay natagbaw sa atong worship karon. Nabatay na bati, no? Lami kayo, no, maghumul-humul sa presensya sa atong buhi nga Dios. Okay, so sa dili pa siguro ko magpadayon, no, atong pangayoon nga dili ako ang magministeryo sa ato karon, no, atong pangayoon nga ang balaang espiritu mo'y magministeryo sa imo labi na sa atong mga bisita karon. Okay, akong giyang nyo atong iduko atong mga ulo, no? Then let's put ourselves into the presence of God. Abba Father, once again, salamat kay Ginoo God, nini nga kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat O God sa bagong adlaw nga imong gihatag kanamo. Balang Espiritu, we acknowledge your presence. Dear Holy Spirit, I pray that you will be the one to minister to us this morning. And I pray, dear Holy Spirit, nga among ma-receive ang portion nga imong giandam sa matag usa kanamo Ginoo. Tabangi mi O Dios nga among masabtan ang mensahe nga imong giandam sa matag usa kanamo, labi na Lord sa among mga bisita. Lord, I pray nga walay usang nga muli nga maura gihapon Ginoo. I pray Abba Father nga ilas lang makutlo Lord, ilas lang masabtan Lord ang mensahe nga imong gi-prepare ngadto kanila Ginoo. Even sa tanang mga Simbalay leader Lord, sa tanang mga leader usab Ginoo, I pray O God nga ilas lang madawat ang portion nga imong giandam diha kanila Ginoo. And even Lord God, I pray in the mighty name of Jesus nga kanimong alagad Lord, gamit ako Lord nga ang matagpulong mugawas akong mga pulong gikan kanimo Ginoo. Kining tanan amahan mong giampo o gipasalamatan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay, once again, no, ingna imong tapad maayong buntag, no, ingna din siya nga ayaw kog disturbo ha kay maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Amen. So sa dili pa di ko mag padayon, no, I would like to thank this opportunity, no, labi na sa atong man of God, no, usa kada ko nga grasya igsoon nga nakatindog ko sa iyong atubangan. So ako ni siyang i-grab nga opportunity nga magpasalamat sa atong beloved senior pastor, Pastor Ayan, Pastor Ching, thank you so much for your life, no. Thank you aning opportunity nga imong gihatag kanako nga maga witness, no, unsa kamaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Then ako di ay, no, sa basinat mo yung mga bisita mga tanag kinsa man ang ilang speaker nga hitsuraan ba kayo. So ako na lang ipailailang akong kagalingon. No, ako diay si Anmer, no. I am Anmer Ribaca, no. Minyo na ako'y duha ka anak, negosyante. Salamat sa Ginoo, grasya sa Ginoo, nagsugod ko karog construction business, naapog ko sa insurance nga industry og labaw sa tanan full-time nang alagad sa Ginoo. Pwede man ato tagag masipang palakpak si Lord. So, grasya ginang tanan igsoon, no. Kay kung akong lingion ang akong kinabuhi sa una, sus ngit-ngit pa sa kanang gitawag nag ngit-ngit pa sa alkitran, no, kana pangingon nila nga gubot pa sa lukot. Okay, so ingon anang akong life before, but grasya sa Ginoo kay ang atong Ginoo buhi siya. Kuhita im tapal na buhi ang Ginoo, kuhita pag siya insam ang atong Ginoo muusab og kinabuhi. Amen. So ang atong key verse karon, no, mao lang gini ang atong pagingon sa atong man of God nga maga-share ako kini imong alag kani inyong igsoon mo maga-share for how many days nang utana ko ni Lord. Lord, unsa man gid Lord og diri man ko gidala ni Lord, no, in the book of John, no, kinsay na mga Bible diha. Sige daw, ah, yung mga Bible, no, ipagawas atong mga Bible kay nganuman kana atong Biblia igsoon, muna atong mapas atong kinabuhi. Okay, kuhita na sa dimong tapay na sunod dala sa imong Biblia. No, kay nga naman importante ang pulong sa Ginoo. No, kay kung wala kay mapa sa imong kinabuhi, daghang mga tao nasaag. Okay? So let's open our Bible in the book of John chapter 15 verse 5. Ang gingon diri ni Lord, "Yes, I am the vine." Ina yung tapad, "I am the vine." Hingon din siya, "You are the branches." No, tudluwa siya ina, "You are the branches." No, to kuhita, no? Yeah, "You are the branches. Those who remain in me," oh, kuhita siya, "those who remain in me and I in them will produce much fruit." Kinsay gusto nga mahimong mabungahon? Amen? Remember, this year is a year of overflowing. Amen? Kinsay gusto mag-overflow? Okay? So, kaninga verses, nagsaad si Lord siya, oh, "remain in me and I in them will produce much fruit." Yung siya, "for apart from me, you can do nothing." Kuhita na sa dimong tapadigson, inadelikado di ay kung magpalayo-layo ka.
Ina niya, ina, tutuki inang delikado ka nang maglayo-layo. No, kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo siya, apart from me, you can do nothing. Okay, so karun pa lang, salamat sa Ginoo na nako'y title. Okay, ang title there is, our life is the result of our right connection. Kuhita na sa, ina imong tapad, kanang imong kinabuhi, mo resulta na kinsay imong gikunik-kunikan. Ina, kuhita otro kanang imong mga kauban sa simbalay. Ina, tarong agad tutuki na kanabita imong kinabuhi karun, kung kinsay imong kahugoy-hugoy, ug asa ga ka kunik-kunik, mo na'y imuhang ugma. Amen. Amen. Kinsay gustog maayog ugma. Okay? So, kinsay po'y gusto nga, ang imong ugma, ingon si Lord, apart from me, you can do nothing. Meaning, ang imong ugma, nothing. Pero I believe, wala na diri karon. Amen. Kaya nga tong gusto, kita mismo mabalik sa tiilan sa Ginoo. Okay, so, unsay atong mga points, ani, simple lang mga igso, no? Number one, how to have a right connection. Kinsay gusto na ay maayong connection. Ingon ang verse, yes, I am the vine. So, sa din na malandong ko, Lord, simple lamang gid kayo. Para ang tao di gid mawala ba? Kaya ang kanang gingon ni Lord, I am the vine, wala may lain si Jesus. So number one, nga para di ay ikaw mismo, ang imong pag, kaning atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, musugot kag sa dili, temporary rata diri. Ing na yung tapad, walay forever diri. Okay, totoo, kigid, inaway forever diri, temporary rata. Muna, number one, para makabaton kag right connection is number one, we need to be connected to the vine. Kinsa man na si vine? Kinsa man na siya? Kung imong basahon ang John 3:16, kung imo na siyang himay-himayon, simple lang gid ang giingon ni Lord. And siya, for God so loved the world that he gave his one and only son so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. So ang gusto sa Ginoo nga ikaw ako mabalik diha sa tiilan sa Ginoo. Amen ba? Kung ikaw bitaw first timer ka karon naka-appeal sa simbalay, igsoon. Kung naa kay nakita sa nangagi murag akong kinabuhi sa una murag wa gito na kunik ug maayo kay ngit-ngit pa man sa alkitran murag ka ng speaker karon ingnon ta ka simple lang igsoon connect yourself balik diha ni Kristo. Amen. Kay nga naman siya ra ang tinubdan, no, ingon siya ro, for this is how God loved the world. He gave His one and only Son so that everyone who believes in Him will not perish but have eternal life. So meaning, kung ikaw mabalik diya sa tilan sa Ginoo, nakay paingnan nga maayo. Amen. Amen. So muni karon ang challenge nato, nga kita nga mga Kristohanon, dili lang tama ni sa ato nga verse, na kita ray mabalik sa tilan sa Ginoo. Dapat ang uban nga wala pa diya ni Lord, mabalik sab sila. Amen. Then number two, be connected to our leaders. Unsay gingon diya sa tong key verse. Ingon siya, those, and siya, yes, I am the vine, you are the branches. So sa diyan ako naghimahimay ba, kung akong tanawon ang usa ka kahoy, no? Natural, ang usa ka kahoy, na na mga branches igsoon. Unsa man ang branches, na yung mga sanga-sanga ba? Okay, isa lang din ang ginarimay ni Lord sa kuwa. Kung ikaw gusto ka nga maayo ing imong bitaw kaning imong pagpahanaw, no, ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, number one, dapat we are connected to our leaders and to our team. Nganong giapil na ko ang team, natural na may mga branches. Importante ang imong kauban. Amen. Dili na ko malimtan sa una, no, nagdako man gyud kong hitsuraan na daan. Pero sa dihang bitaw nakauban-uban kog mga toxic, ayaw tanawa ni mong tapad, di na maayo. Na ako'y, bago lang gipost akong amiga. Sus akong picture, pero tanawa niyo akong picture sa unag karon, layo ragid kaayo. Kaya sa una akong picture, murag sa 60 anyos. Kaya porting tiguangan, namiyahok mga naon. Kaya naman, grabe kayo ang mga bisyo. So kaya naman, nakauban-uban kog mga wrong people. So munang importante di ay, para hanutoy ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, is na atay maayong connection. Ing na yung tapad, connection. O kinsama na sila, natural ang atong leader. Okay, ang atong kauban sa team. Let's, ato dang basahon, Hebrew 13 verse 17. Unsay giingon diya ni Lord. Obey your spiritual leaders. O, danawara. Kinsay nagingon na si Lord. And siya, obey your spiritual leaders and do what they say. Amen. Igso, no, importante kayo nga na kay leader. Kaya nga naman, walay laing mga gipanghandoy sa atong leader. Nga ikaw mismo, muhamtong ka.
mahimo kang mabungahon. Munang importante nga ikaw gako natay unsa man mga spiritual leaders. Then dili lang na aka spiritual insya and do what they say. Their work is to watch you over your soul and they are accountable to God. Give them reason to do this with joy and not with sorrow. That would certainly not be for your benefit. Igsoon, kung dili day mahimuot ang imong leader, dili day maayo. Amen? Munang importante gyud kaayo nga ang imong right connection sa imong mga leader. Amen? Nabatay na receive karon. Okay, number three. Develop your intimate relationship with the Holy Spirit. Ingna imong tapad, inaigsoon. I-develop, inaidevelop imong maayong relasyon sa balaang espiritu. Igsoon, kung dili ka suod sa balaang espiritu, musugot kag sa dili ang amigo nimo ang kontra sa balaang espiritu. Natural, duha ra man diri ang spirit na ay good o ang evil. So, ay nagkatingala, kung layo ka sa Holy Spirit, automatic ang bad spirit, ang evil spirit, mo'y musuod sa imo. Amen? Ayaw na sa natutuki imong tapad, kaya maayaw na, no, amigo kay sila sa balaang espiritu. Grabe, pag-worship palang wagas, grabe. Kaya naman, grabe ang iyang closeness with the Holy Spirit. Okay, let's read our Bible in the book of John. Unsay nakasulat na, John 14:26. But when the Father sent the Advocate as my representative, okay, sa ako nga version siya, but the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things, inantapad all things, and bring to your remembrance all things that I said to you. So meaning, importante kayo igsoon nga suod nato ang balaang espiritu. Kaya nga naman, oh, ang Holy Spirit is your helper. Kinsay na yung mga helper diris balay. Imagine, dili ka basta-basta igsoon. Naay gipadala ang atong Ginoong nga maoy mag, unsa man ang helper, di ba? Imong katabang, imong counselor, imong advocate. Kaya nga naman, oh, but the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things. So ang balang Espiritu igsoon, mo'y motudlo sa imog sako. So munang ginabalik-balik sa atong man of God ba, kung ikaw na ang nabisi, delikado. Kay basin si Lord, wa na gibuhat. Munang uban, muriklamo na rin, kapuya, uy. Uy, igsoon, evaluate daw. Basin, ikaw na lang na. Oh, wala na ang Holy Spirit di uban nimo. Munang ang, instead nga ang pagpangalagad sa Ginoo na ay joy, wala na, gabagulbul na. Yan naman, siya-siya naman lang. Kuhi tayong tapad, ingnapod siya nga, more din ang sikrito. Palakas sa balang espiritu. Amen. Oh, dili ni ako ha, igsoon ha. Pwede ni mo ni i-research. Balik-balik ka nagbasa. No, sabta ba? Oh, but the Helper, the Holy Spirit, pagkalami. But the Helper, the Holy Spirit. So meaning, kung maayo imong relasyon sa balang espiritu, uy, mula kao kami, Holy Spirit, salamat, upanta ha. Wala na, tumati ang Holy Spirit mo, bit-bit sa imong bag. Hallelujah. Amen. Di man siguro literal nga bag, pero kanang imong mga kabugaton ba? Okay? Kanang imong gipasan-pasan. Okay? Pag imong i-acknowledge ang balang espiritu, siya na imo bit-bit ana. Amen? Munang imong paglakaw, pag matinga ka na abot ka dito nga, kahagkap ba? Pagkanindot ba? Kaya naman, ang Holy Spirit grabe ka-active. Amen? Kuhita na po di mong kauban sa simbalay na igsuon, pakigsuod sa balang espiritu. Amen? So what is the result being connected to Jesus? Or unsay mahitabo? No? Unsay mahitabo sa tua kinabuhi, sa atong kinabuhi kung naata kay Lord? Okay, ako lang yung ilakbit gamay. No? Kaya I believe, nagsige na ng panguhit ng dapat, kinsa ginatong speaker ba? Kahit suraan, bigid kay ana. Okay? Igsoon, ignunta ka. Sa una po, kaysa ako nang giingon, ang akong kahugoy-hugoy, mga tao man pong daot. Okay? So mo, natural, kung makahugoy-hugoy kag daot, ay natanaw yung tapad. Kay dili na daot. Okay? So mahimo kang daot. Kita mamugan yung mga prutas. Pag isa ka prutas, daot-daot na na, makadikit gani siya, miski pag guwapa pa na nga prutas, mahinay-hinay nagkadaot. Oh, inay yung tapad,
ayag kumpiyansa. Ayag kumpiyansa paguban-uban sa mga daot-daot. Kay kadugayan dili na daot-daot, daot na gyud. So ingunaan na akong life before Rickson, grabe ka daot. No, nagdako ko nga, nagtuo ko nga ang binuhat sa Ginoo tulo ka klase. Anong ingkog tulo ka klase? Kay naay babae, naay lalaki, naay tunga-tunga. Okay? So naa ako dito sa tunga-tunga. Kay ngano man nagdako man ko kanang gitawag nila girl lalo. Okay, actually dili nila to dili pasumangin nga girl lalo. Nagdako ko nga gitawag yung lag sa mangka nga ay pag binayot ba? Okay? Anong tanong tawgon sa kung nga ayaw binayot kay ngano man? Grabe man sad makakimbot. So naman na akong understanding nga, tulo ang binuhat sa Ginoo. Okay? Na ay lalaki nga tinuod, na ay lalaki nga joke only. Og na po'y babae nga joke only. But kung atong basahon ang Book of Genesis, sige daw, palihog daw ko. Ang giingon ni Lord sa Book of Genesis, God created man and woman. Okay, kuhita yung tapad. Inaduhara. Walay tunga-tunga. O, dara. Genesis 1:27. So God created human being in His own image. In the image of God, He created them male and female. So wala gidi tunga-tunga igson. Mo sa dihang nasabtan ako ang word ni Lord. Iko ha? Asam di ko na nabilong abi ko mag-rimbo ko ani. Okay, so yun na akong life before igson. Na ako'y identity crisis. Galibog ko. Tanaw na ako sa samin. Macho mo kayo nga person. Pero akong kasing-kasing lumoy. No? Makakitag hitsuraan. Wa na, nalumoy na. No, lahi nagbation. So galibog ko igson. So muna akong life before. Kaya naman unang-una, ato na pong Tokyo ng Book of Roma, kay tungod kinay mga tunglo nga nagadagay day sa among kaliwatan. Okay? So dili na ako na i-detail, kaya dili man na akong topic gid karon. Ang ako lang nga inyong masabtan nga importante kaayo ang atong ka-connection. Then ikaduha, nga nung akong kinabuhi, ngit-ngit pa ka sa Alkitran, kaya natural, wala ko'y maayong relasyon sa Ginoo. So kay layo ko sa Ginoo, 100%, duol ko sa kontras Ginoo. So natural, ang dili, dapig ni Lord, dapig dito sa panuway. Motong akong kinabuhi, murag yung siyag panuway. Grabe ka doot. No? Kusukay mo sukol, ginikanan. Okay, say, kung nakakaroon din Igson, kusukay ka magtubag-tubag, no? Ako takang ingnon, undangin na na. Kaya ang mga bata daw nga kusukay, musukol o ginikanan, akong advice sa mga ginikanan, simple lang, ang dami na nag-Saint Peter imong anak. Kaya ang pulong sa Ginoo, niingon gid siya, ang anak nga kusog magsukol-sukol sa ginikanan, sayong muli. Natay verses na, I hope makita na to na karon. Kaya naman, importante, o nara o, if you honor your father and mother, things will be go well for you. And you will have a long life on earth. So giklaro dire nga kung ikaw di ay matinahuron, gatahod, ga-honor sa imong ginikanan, tagaan ka og taas nga kinabuhi. So in short, kung ikaw opposite ka, no, badlungon ka ita, di ta maminaw sa tong ginikanan, natural unsa may opposite sa long, short, okay? Ang imong life magiging short. Okay, ayo tanaway mong tapad, kay kanay mong tapad, taas na kinabuhi. Kaya naman, kaning kabalo mag-a-honor siyang ginikanan. So number one, no, sa dihang ako mismo nakailas sa Ginoo, no, imagine akong life before, naasa identity crisis, galibog, no, wag yun, di masabot, no, mumake up naman ko sa una, no, di ko kalimot, no, nag-eskwila man kong engineering, dala kong payong, ng lipstick, ng ngilay, na kaya naman ganang gusto ko nga murag na ibausab ba sa akong kagalingon. No, bisag kung saan lang akong gipang nus-nus. No, then, apil na chinchanso. Pero abin ni Maigson, taliwala sa akong mga gibuhat, nagihawang sa sulod. Grabe ka-empty. But grasya sa Ginoo, kay na'y mga tao nga gigamit ni Lord. Amen? Simple lang, nakunit lang ko. Nakabaton kog maayong relasyon sa Ginoo. Mo ni itong point number one. Sa diyan nakabaton ko, gidawat ako si Kristo as my Lord and personal Savior. Diha nagsugod ang akong kinabuhi. Di nagsugod kong paminaw sa akong mga leader. No, kuhita na sa diyan tawad, inapaminaw lagi sa leader. Inaayaw pamakak sa imong leader. Kaya maski pag mamakak kay Igsoon, si Lord nakakita man. Amen. Wala kakakita. Wala kakita imong leader, pero si Lord nakakita. Nga, taliwala nga imong leader grabing inampuay sa imo. Pero dahil naanapog kay gihinahinay o tics-tics, message-message. May di raman to. Okay, pero kadugay na nga nag-chikas number.
Kaya nga naman, para muhatag GCash number, baka kuha naman siya sa iyang number. Ah, di ba? Halata kaayo. Oh. Halata ka, Exxon. Mabuking ragyapon, kaya naman, mureklamo naman yan, gi-screenshot, gisid sa leader, oh, nabuking na. Eh, nalagi, dili mag-ninja moves. Okay, sumunan akong gibuhat, Exxon. Naminaw ko sa akong mga leader. O diha nag-start ang mga milagro. Amen? Then, gidevelop na ko ang main akong relasyon sa balang espiritu. Kay Exxon, abin ni mo, once nga close ni mo ang Holy Spirit pagkalami. Amen? Dili ni mo tuyoon ba? Mag-worship ka, may tulo imong luha. Ano man, nabati ni mo iyang presensya. Na kinsaragod ta before. Diba? Sa akong life sa una, kinsaragod ko. But the moment I have a friendship with the Holy Spirit, pagkalami kayo. O dili lang tama ni Exxon, kay number one good, nga kung ikaw maduol sa Ginoo, you have a new life. Hikapay yung tapad. Kuhitay na, you have new life. Okay, basa ang 2 Corinthians 5:17. Unsay gingon diha? 2 Corinthians 5:17. Okay, dara. This means that anyone who belong to Christ has become a new person. The old life is gone, a new life has begun. Muna'y naitabo sa ako, Exxon. The moment I receive Jesus Christ, nakabaton ko bagong kinabuhi. Nabito ko yung mga classmates sa una. Say, ha? Si Almer? Ah, imposible ka kiat na sa una. Exxon, tinood na ang kiat. Kaya naman, layo pa man ko sa Ginoo. But the moment I receive Jesus Christ, I have a new life. Amen? Kung ikaw bisita ka karon, ingnon sa taka, mahitabo sa nisa imong kinabuhi. Amen? Kaya nga kung Kristo, gimong Kristo pariharaman. Sumuni ni Exxon, pinakanindot kung ikaw mismo makabaton og maayong relasyon sa Ginoo. Kung ikaw mismo makonek diha ni Kristo, makabaton kag bag-ong kinabuhi. O dili lang bag-o, branyong nga kinabuhi. Kinsay gusto branyong nga kinabuhi? Amen? Ina yung tapad, kung gusto kag branyong nga kinabuhi, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Amen? The number two, you will have fruit of the Holy Spirit. Okay, unsa man ang bunga sa balang espiritu? Mabasa na to sa Galatia. Now Galatians 5:22-23, unsay nasulat diha? But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Verse 23, gentleness and self-control. Amen. So tanaway mong tapad, ina. Kumusta man ang bunga sa balang espiritu? Makita ba? Makita ba ang Holy Spirit sa tong kinabuhi? Igsoon sa una, nga wala pa ko'y maayong relasyon sa Ginoo, actually, wag yung kuha nang itawag nilang love. Kapag ako'y masugo, grabe yun makapamalikas. Dahil ka nag-joy, nagdako ko nga wala yung kukatilaw og joy. Munang, dili pa man sa uso sa una ang uloksog tulay, but naginahinay na kong pangandoy nga ako tatoy una nga muluksog tulay. Kaya nga naman, grabe kahawang. Wala yun, empty kaya akong sulod. Muna ang usahay, magulakaw ko, gusto na kong maligsan. How many times nag-try kong paligis? Purting suko ang driver. Kaya naman, ay, pangangin diya. Kaya purting na kong hubuga ito. Natural, mulakaw sa gala, murag tagyanas daan ba? Murag nagsalaglakaw kusina. No? Ayaw tanawa yung tapar, gadi na mao. No, akura to. No, yun na akong life, walay joy. Grabe ka, ngit-ngit. Muna yun sa, muna mingon sila, grabe ka, pait. Oh, muna ilang expression, kitinood na. Kaya huwag man siya katilog lami. Walay kalinaw. Oh, na-experience ka na ba? Matulog, gawa ka natulog. Kayo mong utok, galatagaw. Walay peace. Dahil ka nang igitawag nila long suffering. Grabe yun. Kaya naman mo nang tinodigson, walay kindness, walay goodness, walay faithfulness. Anong walay faithfulness? Grabe ka bakakon. Okay? Ay, tanawa yung tapad. Kay faithful kayo na siya. Noon sa iyang gistulya, tinuon na. Pero sa una, ah, grabe. Magbuhat, mag-istorya. Kasi nakatestingan na, maikay mo garay-garay, pero puro bakak. Yan naman, liwat na siyang amahan ng bakakon. Gentleness, wala na. Grabe ka harsh. Walay self-control. O labaw sa tanan, walay pailog. Muna'y resulta kung wala ang balang espiritu. But the moment I receive Jesus Christ, diyan ako nakita, wow, na-feel na ako ang love.
So una ang akong nagdako ko kay natural lang akong father is an ex-military no. Natural abinyag ako ang yang anak na bitong pang ano pang simbag. Okay gamay ko ang kulata na bito. Pero abi nimo grabe akong pagdumot. Kay pa man ko Ginoo. Abi akong mga pagmahay. Akong no na kung mamatay sila sa akong balikas. Wa na nangamatay na sila sa balikas pero natural mo balikas ko sa tus layo. Kay mabugbugan makagtiwas. Okay, so grabe akong kapungot, grabe gid akong kasuko, grabe akong bagmahay. Pero the moment I have a personal encounter with the Lord, na-change ang akong mga hatred into love. Amen. Nasabtan na ako nganong ingon ana sa dilang life before. Nasabtan ako nga sila pud wa may maayong relasyon sa Ginoo. So nag-start na akong duol sa ila. Nga Lord, ang akong nadawatan, Lord, dili pwede nga taman lang sa kuha. Lord, gusto ko nga akong natilawan nga kalami, matilawan sa akong pamilya. Ug one day, ang akong papa nag-encounter. Ug sadyang naka-encounter siya mismo, igzon, amahan ako na ha. Pero ni Dool gisa sa ako, siya, nak, pasaylo ako. Nak, I love you. Pwede man yung tagang masipang palakpak si Lord. Ingna, kung nahitabo sa speaker, may tabo na sa imong pamilya. Amen? Iyon na igzon ko, Lord, mura man din ang sekreto. Makigrelasyon diha kay Kristo. Ug makita ang fruit of the Holy Spirit. One time, no, sa una, pag masuko, yung ko, grabe. Pero nakikita ko, la, kani nga sitwasyon, no, kung masuko, kung ano, grabe naman, eh, pero karoon, nanalay ko yung patience. Nanay self-control. Nanay gentleness. Because of the Holy Spirit that is upon us. Amen? Napatay na-receive karon? Then number three, you will be a witness. Wow. Kinsay gusto mahimong witness. Amen? Unsa gingon sa book of Acts 1:8, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you and you will be my witness telling people about me everywhere in Jerusalem throughout Judea, Samaria and to the ends of the earth. Igsoon sa dihang ako mismo na connect lang ko dihan ni Lord nahimo kong witness first sa akong family. Imagine diri ko sa Cagayan nagtrabaho pero muuli gyud ko sa amo 5 hours away. Kay di ko gusto nga dili nako sila ma-witnessan. Dili ko gusto nga dili sila makaila sa Ginoo. Ug mo nay gusto po ni Lord. Wala masayop si Lord nga ikaw nakaila sa Ginoo. Kay gusto si Lord nga ikaw ug ako gamito niya. Amen. Naklaro ba ko niyo karon dire? Okay? Kay ano man may suga. Mo nay gusto ni Lord. Gusto nga ikaw gusto ni Lord nga ikaw musiga sa imong pamilya. Gusto ni Lord nga ikaw makita sa imong pamilya. O kinsa man ang asuga, si Kristo nga nasa imong kinabuhi. Amen? O sa dihang igsoon, nagpagamit ko sa Ginoo. Dili lang akong papa naka-encounter, apil pa akong mama. Sa una, natural akong mama, natural, kinsa may na mga mama diha. Okay, pag makita sa tong inahan nga, dili ka iconize, pamahog kasaba, paniudto kasaba, isnak kasaba, panihapon kasaba. Okay, ingon anak gina siya. Pero the moment, nana ko'y maing relasyon sa Ginoo, nana ko'y pailob. Okay, wala ko ni give up. Kung Lord, dilili pwede, Lord. Ako gining pangayoon, Lord, nga ako, Lord, akong mama, Lord, akong papa, Lord, makaila sa imo. O one day, akong mama, naging counter na po diyan ni Lord. O karon praise the Lord. Kaya naman, even senior citizen na siya, gadibo pa. Inang tapad, gadibo yung mama. Ikaw, kumusta imong devotional? Amen? Gapaning ka mo, yes, dili na kayo siya kaklaro. Kaya na yung mga problema sa mata, pero naningkamot og dibo. Inayang tapad, naningkamot og dibo. Amen. So, naunabi tayo bisita, unsa man ang dibo? Exon, kanang devotional is your time with the Lord. Reading the Word of God. Nga naman, importante ang pulong sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kaya mura na akong gitamdan, no? Nga nagtuon ko sa pulong sa Ginoo, o ginahinay ni tubo ang akong kinabuhi. Munang importante kaayo, nga ikaw ako, maunsa man, maayo ang connection diha kay Lord. Kay mahimo kang witness ngadto sa uban. Nga ang mga tao nga naguna-una ng tagmulukso na pud sa tulay, tungod kay imo siyang giwitnessan, imong gipaambit ang kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, imong gisangyaw si Kristo sa iyang kinabuhi, I'm sure igsoon, makabaton siya hope. Og dili na siya mulayat diha na pud sa tulay. Amen. Nasabtan ba ko ninyo? Munang karon no, wala naman tayo mahimo sa nangagi. But ang importante karon nga imong ilaban ang imong nadawatan diha ni Lord. Kinsay gusto nga mahimong padalangin nga to sa uban?
padayon. Ingin ang tapad padayon. Okay. So sa atong key verse, unsay gingon diha? Insyo? Those who remain in me. No, those who remain in me. So muna akong ginaingon, kung ikaw magpabilin diha ni Lord, ingon siya, you will produce much fruit. So naay mga bunga moabot sa imong kinabuhi. So naa na to, no, di ba? Makita ang balang espiritu sa imong kinabuhi, ang bunga sa balang espiritu. So tinuod ang word ni Lord. Nga kung ikaw lang makunik right before the Lord, naagi mausab sa imong kinabuhi. Amen ba? You will produce much fruit. Amen? Mahimo kang panalangin sa imong pamilya. And I believe, dili ang kataman diha. No, mo increase sa ng imong finances. Amen? Kaya naman, kugihan naman. Amen ba? So munang tinuod nga importante nga naatay maayong connection. Dayon si sumpay diha, ingon si Lord, for apart from me, you can do nothing. So kung ikaw diha igsoon, maglayo-layo na yung mga consequence. So number one nga consequence, being disconnected diha ni Lord, you will put yourself in danger. Amen? Nagkasinabot ba ta? Kaya naman, naamay John 10:10. Basahon na itong John 10:10. Unsay gingon? Okay, dara. The thief purpose is to steal, kill, and destroy. Exon, kung dili ka maningkamot magpaduol kay Lord, 100% ang enemy mo duol sa imo. O wala sila ing motibo sa imo is to steal, to kill, and destroy. Muni karon igsoon, no, kung bisita ka karon, ako gita kang i-encourage kung kinsay nag-invite sa imo, kinsay nag-invite sa simbalay, kunik ang person. Kay Moray san ako sa una, gi-invite lang ko. No, say giingon sa ako sa una, kuya, ubanta, naay kaon. Moray gito keywords, kaon, uban ko kay natural kaon, pag-abot, sus, na may Bible, okay, Bible study, life group, man diyan ni. Purti na akong laguta, kung gilad ko ba, na-scam ko. Ba't lami nga pagka-scam, kay nausab ako kinabuhi. Amen? Inguna na igzon mo ng karon ikaw, first timer ka, or ikaw nakakaroon sa online, naka sa YouTube, or sa Facebook, or ahasa man kakaroon nakapaminaw, you can message. No? Kung nakakaroon diya, walay nag-invite, imo lang natanawan karon kay ni pop up sa imo, you can message. I want to be connected. Kay importante kayo nga na kay kauban. Kaya nga tong journey igsoon, delikado kayo kung makauban kag mga toxic, mga taong walay maayong relasyon sa Ginoo. But kung ikaw makonek 100%, kung unsay gibuhat ni Lord sa akong kinabuhi, mahitabo sa imong kinabuhi. Amen. So muna igsoon, importante kaya naman, naay consequence kung malayo ka. No, klaro kayo, ingon si Lord diyo. The thief purpose is to steal, to kill, and destroy. Amen. Munang karon ako tamong dasigon kay nganuman naay diyan 10:10b. Okay, unsay sumpay? My purpose is to give them a rich and satisfying life. Amen. Pwede man nimo tagag masipang palakpak si Lord. Amen. Amen. So ingon si Lord bitaw igsoon, kung ikaw lang totally connected ka diha ni Lord, you will enjoy. No, sa akong version dire insyo. But as okay, my purpose is to give them rich and satisfying life. Oh, satisfying life. Okay, kinang kinabuhi nga awas-awas. Amen? Kinabuhi overflowing. No, sa ato ganina, no? Gishare sa ato ang, sa atong MC ganina in the book of Psalm 23 verse 1. Unsa gingon dito? The Lord is my shepherd. I have all that I need. Meaning, kung naa si Kristo ang imuhang karnero, siya imong shepherd sa imong kinabuhi, yung siya, I have all that I need. Meaning, naakay overflowing. Naay abundance. Amen. So muna, karon atong i-evaluate. Kumusta man? Kung karon naakakaroon diri sa, ano no, naaka sa simbalay karon, I believe this is the best time nga makikonekta balik sa Ginoo. Amen. Kaya ingon si Lord sa Roma 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. So simply lang gid siya igsoon nga ikaw ako makigreconcile balik diha ni Lord. Amen ba? Kaya naman, sa kunang gingon, ang atong kinabuhi diri sa kalibutan mula bayra. Mutomo dili. Basahon na to, Book of James 4:14. Unsa gingon diha?
Kaya nga itong kinabuhi, gihulagway ni Lord unsa kataas. No, unsa kataas ang imo ug akong kinabuhi. Ingon si Lord, how do you know what your life will be like tomorrow? Your life is like the morning fog. It's here a little while, then it's gone. Nabamoy mga naila, nga mas bata pa nimo, uban-uban pa mo, pagsunod adlaw, wa na nakatunga. Kaya naman, hinguli naguna. Muna ang kinabuhi igsoon. Muna ang karon kaning atong pagpangalagad, itudo muna. Kuhita yung tapad, ina, itudo muna. Ina, kuhita siya, murag wala ka siya na gunona. Murag lahi kayang gunona. Kuhita siya, ina, itudo muna. Amen. Kaya naman, ang atong kinabuhi, sa lain nga verse, it's your life is like a mist. No, ang atong kinabuhi, mura na daw kog alis ngaw. Nga nata pakakaroon, sunod adlaw, dita kasiguro na pa ba siya or na pa ba ka. Munang importante nga sila makunik balik sa tiilan sa Ginoo. Amen? Just imagine my life before. Kung wala ko nakaila sa Ginoo, Ikson, I believe 7 feet below the ground na. Kaya naman, niagin ako ka ng kaila ba mo? Kasi nakatugpon siya. Di ba dahil kay gold diha? Niagin ako diha. Nagilo-ilo, pati mata. Kaya naman, nahipa na. Ingon anang yawa. Gusto sa yawa nga iya, ikaw gid mawa sa kalibutan kay di siya gusto nga ikaw mismo makawitness. But grasya sa Ginoo kay nais someone nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug muna karon na ako karon atubangan sa inyo. Amen. Dili ni aksidente nga nagkita ta karon. Kayo naman gusto ni Lord ipakita nga naa siya. Kaya pa ni Lord mamuhat og milagro sa imo og sa akong kinabuhi. Ang gusto lang ni Lord ikaw mismo muhambol atubangan sa Ginoo. Dili na ni siya about religion. This is all about your personal relationship with the Lord. Di ba? Dugay naman tanay religion. Ako po, nagdako man ko na religion. Pero tanawang akong kinabuhi, ngit-ngit pa sa Alkitran. Kaya yung tinod, walay maayong relasyon diyan ni Lord. Munang karon mag-offer ko sa inyo. No, kung nakakaroon sa simbalay, ako takang gi-encourage, just close your eyes. No? Sabat ani nga prayer. Then as we pray, no, make this prayer as your personal prayer diya kay Lord. Amen? Ina siya Ginoong Jesus. Ina siya, dear Lord Jesus, thank you so much for your word you shared to us this morning. Salamat, Lord, sa imong mensahe nga imong gipaambit dinhi kanako. Ginoong Jesus, gidawat ko ikaw nga akong Ginoo o akong manuluwas. Pasayluwa ko sa tanan akong mga sala. Ug sugod karon, I decree and declare, your will be done into my life. Be my Lord and be my Savior. Write my name in the book of Lamb. Lord Jesus, thank you for the forgiveness of my sin. Thank you for the new life you have given to me. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Igsoon, kung imo ni siyang gisabat nga prayer as your personal prayer, ingon si Lord sa John 1:12, yet to all who receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Pwede ba ninyo ang inyong kauban karon sa simbalay, imong lamanohon, ingna siya, igsoon man di ay ta. Amen, amen. Sumuni ang kamaturan, igsoon. The moment you receive Jesus Christ as your personal Lord and Savior, gi-acknowledge ka ni Lord that you are a child of God. So, unsaon man nga ikaw mismo mutubo ka, simple lang, padayon apil sa simbalay. Apil sa iyang life group. No, kung first time ka karon wala pa ka-apil sa iyang life group, nana siya gitawag nga life group. O dito sa life group, daghan kag matun-an. Amen. Dayon, connect good sa imong leader. Ayog layo-layo igsoon. Kaya ang taong magpalayo-layo, kita mo ka ng baga, no? Kinsay kuhilig rin magsugba, di ba? Kung ang usak ka baga, no, malagpot sa nagtapok na baga, unsay may tabo sa usak ka baga. Di ba, mahina siya kapalong. So, muna may tabo, kung nagluto ka, kung ang imo mga baga na nalagpot, wag yun kayo maluto. Munang importante magtapok-tapok. Ina imong kauban, magtapok-tapok. Sa mga taong naikahadlok sa Ginoo. Amen, amen. Okay? So, nabatay na receive karon, pwede ba ta manindog? No, kung kamo na mo sa mga simbalay, manindog ta. No, I believe, ingon si Lord, nga isa duha tulong magatigom na si Lord taliwala na to karon. So, I believe, no, kung ikaw first-timer ka,
then nakakaroon nga nakaginabati. Igsoon, in the book of Isaiah, nagaingon si Lord that by His wounds we are healed. So mag-release ko blessing, mag-release ko healing. No, pwede ba nato itong ipataas itong mga kamot? No, kanang imong pagpataas sa imong kamot, igsoon, that is a sign nga ni-surrender ka. No, kung first-timer ka, ayaw ka ulaw. Lord, mus-surrender na ko, Lord. So good karon Lord, gusto ko Lord nga makasinati og kabag-uhan sa kong kinabuhi. Lord, gusto ko Lord nga makasinati kog milagro. No, kung nakakaroon diri or nakakaroon sa online, no, naka sa YouTube or sa Facebook, day nakay ginabati, igsoon, ayaw kalimot nga atong Ginoo buhi nga nagaayo og tanang klasing balatian. In the book of Mark 11:24, ingon si Lord, "Therefore I tell you, whatever, ingon si Lord, whatever you ask in prayer, and shall believe that you have received it and it will be yours." Wala ko kabalo kumusta ka. Wala ko kabalo kumusta ang imong kinabuhi karon. Kumusta ang imong pamilya? Kumusta ang imong relasyon sa imong pamilya? But ingnon ta kay son, nakita ka ni Lord. Nakita ni Lord imong mga panghupaw. Nakita ni Lord ang imong mga pagmahay. Nakita ni Lord ang imong giagian karon. But ingnon ta ka kung ikaw mo duol sa imong pag-ampo sa atong Ginoo, kung imong tuohan, imong madawatan ang milagro. Hallelujah, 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 hallelujah. Padayon pagpataas imo mga kamot, igsoon. Hallelujah. O gingin na si Lord, duula si Lord. Duha tulo na gaingon ang pulong si Ginoo, naa si Lord sa atong taliwala. Just be honest. Duula si Lord, istoryaha si Lord. I believe nakita ni Lord ang imuhang pinagdaanan karon. And I believe andam si Lord magka-comfort sa imo. Andam si Lord mamuot og milagro sa imong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Oh God, hallelujah. Abba Father, Lord, I believe, oh Lord, nakita ni mong matag sa Ginoo, God. Lord, nakita ni mong mga first-timer, among mga viewer, Ginoo. Lord, whatever nga iyang mga pinagdaanan, Ginoo, God, kung aduna ko'y mga kauigsoonan right now, nga aduna'y balatian, Lord, right now, I rebuke and destroy whatever sickness that is upon their bodies, oh God. And right now, I speak healing in the mighty name of Jesus. I speak healing in the mighty name of Jesus. Or even, Lord, sa kong maigsoon, nga aduna'y mga pinagdaanan right now. Lord, wala ko kabalog kumusta siya, Ginoo God. But I believe, Lord, nakita ni mo yung mga pinagdaanan. Lord, right now, I pray for your touch to my brother and sister. I pray for your comfort to them, O God. Lord, I pray in the mighty name of Jesus. Na Lord, ikaw magahupay sila mga ginabati right now. Ikaw magakomfort nga to kanila, Ginoo. I decree and declare that in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, thank you so much. Lord, sa tanang mga nasa simbalay, Ginoo God. Lord, salamat for your visitation, Ginoo God. Hallelujah. Hallelujah. Kung nakakaroon, you are a seal leader. Ikaw ang simbalay leader. Doula sila. You can pray. Hallelujah. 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 Abba Father, Lord, I pray for your touch, Lord. I pray for your touch to my brother and sister right now. I pray, O Lord, signs, wonders, and miracles. I pray for your visitation in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Abba Father, Lord God, thank you so much. Salamat, Lord, sa minsay ngayon mong ipaambit sa matago sa kanamo, Lord. Lord, among nasabtan, Lord, unsa ka importante, Lord, na kami kanunay makonnect ya kanimo, Ginoo. Lord, I pray in the mighty name of Jesus, each one of my brothers and sisters right now, I decree and declare that starting today, O Lord, is starting today into their life. I decree and declare that, Lord, your will be done into their lives. Your kingdom come into their lives. Abba Father, once again, thank you so much. Lord, not to us, but to you all the glory, honor, and praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Atong patagbasipang palakpak si Lord. Pagkamahal mo, di ay nikalikalibutan.
to the nations, we shout your name. Proclaim it to the hungry, the lost and the forgotten, to whom your mercy reigns. We are Ecclesia, called to carry your light to the end. We are Ecclesia, we fan into fire, a love that knows no end. From boundaries to cities, and cities to the nations, we shout your name. Proclaim it to the hungry, the lost and the forgotten, to whom your mercy reigns.